Jungle bite. Pangatok. Ano mo? Ano mo? Buga dre, buga. Shoo. Buga. Asa bugon? Padong diri. Ngari padong. Ha. Dakot mo iki. Naman diri. Sarap, mo nang naskili. Mo nang naskili din ko. Balik. Mau man tayo na ang gidakop ganina. Dara. Kana itumon kay. Dara, ang janggol. Ang janggol bay. Dara, mo tilapia ng lukso. Lingkop eh. Luwa ba? Dara. Isudong ko. Lalo. Opo eh. Agay, yung tilapia. Bisdak ko niyo. Dakos gan ba ho? Wala Kag-cute. gidog daan sa kutsilyo eh. Dakos gan ba ho? Wala Kag-cute. gidog daan sa kutsilyo eh. Nga dos di. Ang Hapit no. pinakadako gyud ana ni. Dakos gan ba ho? Wala Kag-cute. gidog daan sa kutsilyo eh. Nga dos di. Ang Hapit no. pinakadako gyud ana ni.